Wow, good morning, good morning, good morning mga ma'am sir o mga katiil. Salamat sa Ginoo kay nanapot tay bag-ong at ni manunon. Hawa. Kadaghan. Ay, salamat Lord. Mm. Mm. Ubay-ubay ta na. Uh, uh. Salamat kayo sa mga panalangin Lord. No, salamat kayo nga gipusa ginila tanan. Mm. Na. Napay mga basa. Salamat kayo. Nandri atong uban oh. Dagko na. Napay ang dagko-dagko. Hmm. Muna atong ipagawas. Kay ipuli na puto na to kato. Ani atong ipagawas na ni. Naapay ni sulod mga manok. Ipagawas to. Salamat kay Lord sa mga panalangin Lord. O sa mga hayop nga imong gipangpiyal ri kanamo. Salamat. Dalaygon ang imong pangalan o Dios. Salamat kay Lord.